gitawag nato og Sea of Galilee nga gisgutan sa Ebanghelyo, mauni ang kanunay nga pag-aagian ni Jesus uban sa mga tinun-an sa higayon nga si Jesus magsangyaw sa Ebanghelyo unya ang mga apostoles managat. Karon kuno mga panahon na kining Sea of Galilee nahimo na ni nga tourist attraction. Kung wadto kuno ka sa Sea of Galilee karon, daghan ng mga sakayan didto nga nag-offer sa mga turista og suroy sa Sea of Galilee. Actually kining Sea of Galilee dili gini dagat, lake kuno na siya. Ginganlan lag Sea of Galilee. Unya dahil usa ka turista nga Pinoy nga ganahan mo sakay o sakayan kay molibot sa Sea of Galilee, nangutana siya sa boatman sa nga pila may sir, pila may bayad sa boat ride. Ningon pod ang boatman nga $100 kada tao. Nagbagot-bot ang Pinoy, ningon sa nga mahala man na. Bantog ra kay si Kristo galakaw sa tubig, mahal man day og plite. Mga igsuon, ang Ebanghelyo karon naghulagway kanato ba sa usa ka lawig sa simbahan uban sa Ginoo, no? Sa karaan nga mga Hudiyo manggod, ang ilahang pagsabot og unsay nga aning dagat kaniadto, ang dagat is para nila puy-anan sa mga dautan nga puwersa. Kanabang ang dagat puy-anan sa mga dautan. Niya samtang ang sakayan mao ni siya ang nagsimbolo sa simbahan. No? Unya tungod kay ang sakayan nagsimbolo man sa simbahan, ang simbahan pod, kita nga simbahan from time to time sa tuwang kinabuhi makasugat, makabagat gyud ta og mga hadla sa kinabuhi, no? Kana bitong hadla, problema, unos diha sa tuwang tatagsa ka mga kaugalingon kay kita man ang simbahan. Pero ang Ebanghelyo nag-remind nato nga taliwala sa maong paghadla unos sa kinabuhi, ang Ginoo naaragyod kanunay kanato nagtan-aw, no? Mubidyo duol ra siya kanato, napasalig sa kanato nga taliwala sa tuang mga kanibitang problema o mga unos sa tuang kinabuhi, kita di gyud niya pasagdan, no? Ang Ebanghelyo diin si Kristo naglakaw sa tubig unya iyang gipahunong ang balod og hangin, nagpasabot to nga si Jesus mas powerful gyud sa puwersa sa kangitngit. Nga ang Ginoo kanunay nga nagmadaugon batok sa mga tanang katalagman. Umosob kini ang atong angay nga tan-awon sa atong tagsa ka mga kinabuhi, mga igsuon, no? Isip usa ka simbahan, member sa simbahan, matag usa ka nato makabagat gyud og mga hadla sa kinabuhi, di ba? Ang matag usa ka nato makatagbo gyud og unos diha sa atong tagsa ka mga kinabuhi. Kibaw mo kining gimension din ni kini si Pedro bitaw nga giimbitar ni Kristo nga palakton sa tubig. Samara nga gihagit usab ni Jesus si Pedro nga makigharong sa unos sa kinabuhi uban sa Ginoo. Pero unsa may nahitabo, isip tawhanon pagkatao ni Pedro diha taliwala sa balod o hadla sa kinabuhi, medyo nitiglom siya. Ngano man kay una, ang iyahang focus manggod sa Ginoo, motong nakalakaw sa tubig. Pero sa dihang nabaling ang iyahang atensyon, iyang focus ngadto sa balod, didto siya naunlod. Sama po na nato sa tunatagsa ka mga kinabuhi baya, no? Doon mga panahon sa tuwang kinabuhi nga kanabitong hadlaon punta sa tanang mga problema sa tuang tatagsa ka kinabuhi. Ug mauni ang makapaunlod diha sa tuang tagsa ka mga kaugalingon. Atong una bitaw dihay usa ka inahan bitaw nga kanang niduol nako og nagpahungaw ba sa iyahang gibati, daghang mga problema, lawas nga masakiton, bisyuso nga bana,
anak nga badlungon, kawadon, problema o kwarta, o guban pang mga problema. Halos tanan naa niya. Ako sang ipangutana, ning ko nga kanang ate, kini bang sa kalisod sa imong kinabuhi ba, nituo ba baka o Ginoo? Wa sa nitubag nga oo, pero niyango siya dala ang pagbakho sa iyahang paghilak. Kung mong tanawon mga igsuon, ako sang giingnan, ko nga ate, kabaw ka bulahan ka kaayo tungod sa kadako sa imong pagtuo. Bulahan ka nga mituo nga bisan sa kalisod wala ka pasagdi sa Ginoo. Igunani po ang ebanghelyo nato, no? Nagtudlo nga si Jesus kanunay nga nagsudong o nagbantay sa iyang ginsakpan. Kinsa man ni siya? Kita. Nga sa panahon sa unos o kalisod sa tuwang kinabuhi, muduol gud siya kanato aron magdala og kalinaw o kahupayan diha sa tuwang natagsa ka mga kinabuhi. Ato ang nga buhaton lang nga mo-focus ta sa Ginoo, dili pareha ni Pedro, no? Nga kinabitong sa focus ni Pedro, nawagtang sa Ginoo, na focus siya sa balod. Taliwala sa kahadlok nga maunlod siya. Sama po nato kung ato ang ibuwag ang ato ang kaugalingon ngadto sa Dios o sa Ginoong Jesucristo o maingon ta sa mahal nga bata ang Santo Niño, ana pong dapita nga magsugod ta sa pagkaunlod sa tuwang natagsa ka mga kinabuhi. Kana bitong ang ato ang kinabuhi i-focus na nato sa kabalaka o kahadlok, ana mang dapita kita nga muunlod diha sa tuwang natagsa ka mga kinabuhi. Nga sa ato pa di ay kung saan man nato kini pag overcome kining tanan. Di nato i-focus ang atuang kinabuhi diha sa kahadlok o kabalaka, kundi ato i-focus atong kinabuhi diha sa Santo Niño nga maoy maghatag kanato og kusog diha sa tuang pakigbisog niining maong kinabuhi. Giyon saman sa entrada sa ebanghelyo, gisaysayan kita kung unsa ang nahitabo ni Kristo before siya nidong sa dagat. Nagunsa man siya, nagampo. Nagampo siya, una, sa iyang kaugalingon para sa mga tao. Ug mao po ni ang tubag sa tuwang natagsa ka mga pangamuyo, no? Kung ganahan ta nga mas malig-on, nga dili ta liminan sa kahadlok o kabalaka sa tuwang kinabuhi, kinahanglan gyud ta pod magampo kay ang pagampo mao gyud ni ang makapalig-on diha sa tuwang natagsa ka mga kasing-kasing o kinabuhi. Kabantay ba mo nga ang tao gyud nga kusog mo ampo, dugay matakilpo. Ang usa ka tawo nga may nampuon, dugay o di gayud muunlod. Ngano man tungod kay gihimo niya nga taming ang pagampo batok sa unos sa tatagsa ka kinabuhi. Tanawa ang tawo nga way pagampo sa Santo Niño, dali rang mapukan o maunlod. Ngano man tungod kay walay babag, walay taming ang iyahang kinabuhi diha sa iyahang kaugalingon. So may igsoon manginhaot kita ng ikaduha nga nobinaryo na tong misa sa tong nagsingabot nga kapistahan sa mahal nga bata ang Santo Niño. Unta atong i-focus ang atong kaugalingon nining maong ato ang gipahigayon karon. Kila tong gisaulog karon nga i-focus nato atong kaugalingon diha sa mahal nga bata. Sa iyang mga hiyas diin kita usab mamahimo nga mas malig-on. Doon na may mga pagsuway sa itong natagsa ka kinabuhi, pero nasahid usab kita nga uban sa panabang sa mahal nga bata, kita magmadaugon tungod kay ang Ginoo mas gamhanan man sa tanang puwersa sa dautan nga muhasmag diha sa itong natagsa ka mga kinabuhi. Hinaot pa unta. Palihog manindog.